Hello mga ka-YouTube, Papa Jonas ni uglay na sa nga istorya ang atong idalit karong adlaw. Diri lang sa atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Karong adlaw atong basahon ang atuang suwat nga naguluhan nga When the Sun Goes Down. Istorya ni Minasang. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo sa nimo nagsunod sa imong YouTube channel. Usa ko sa imong mga suki nga tigpaminawan sa imong radio show og nalipay kayo ko nga nasa ka sa YouTube. Itago lang ko sa pangan nga Mina o Minasang. Ang nagtawag nako ani pangana mao ang akong kanhi amo nga usa ka hapon niadtong panahon nga nagpa-maid pa ko. Si Akihiro or Aki nga usa ka hapon. Nagupod kayo og tipik sa akong kinabuhi. Later on, as I go over sa akong istorya, moabot raon niya taana niya ng bahina. Sugdan ako ang istorya nitong elementary pa lang ko. Grade 4 ko niya to. O grade 5 sad, ang ako maguwang nga babae nga si Emilu. Taga-probinsya dahil may pabadyo sa Cebu. Dili na ako karohon kung sa south or sa north ba, para di kayo halata. Private magugko nga pagkatao, basin makabantay unya ang among silingan o nga uban nga mga nakailan nako nga ako day ni ang maong letter sender. Gikan mi sa eskwelahan niya to sa kumaguwang nga si Emilu, parehumi nga nag-eskwela sa public school sa mong baryo. Insakto gyud nga may papamuhi sa mong klase diyang nagaguliyang ang mga tao ug matod pa nila doon ako no'y sunog. Ang labing ikuyawan namo diyang nakadungog mi sa pangan sa mong mga ginikanan. Mao di ay kay among balay ang nasunog. Nagdagan mi si Emilio paingon sa mua kay dili raman kayo layo sa mong bahay gikan sa eskwelahan. Ug tuod man layo pagano imi amo nang nakit-an sa ibabaw nga baga kayo nga itom nga aso. Naghilak mi si Emelu nga nagsudong sa mambalay nga inanay nga gilamoy sa kayo. Si mama ug papa nagsigig bukbo og tubig sa daplin. Doon na sinitabang namo among mga silingan nga sigig bukbo og tubig pero unsa may mahimo nila nga dako naman kayo ang kayo. Nihit pa kayo og tubig sa among probinsya kay magagarami sa agas nga gikan sa spring sa bukid. Naghilak na si papa ug mama. Nang hilak naming duha si Ate Emilu. Nahurot na o kaog daw ang mumbalay niadto nga wagi bombero nga nitabang. Unsaon nga wa man si bombero pa niadto sa among lungsod. Mao na nakapait kay og dunay sunog nga may tabo sa mua, way mahimo. Gawas nga pagpaabot na lang nga mahurot og kaog daw. Way lang nasunugan kami lang kay layo man mi og silingan. Ako manggod among yuta nga giturkan sa mong balay nga niadtong tungura na abo na. Ang ikagulan og taman sa kong mga ginikanan kay naapil ang among kamalig nga mo'y gibutangan sa among panginabuhian sama sa tuba, bahalina, mais, saging, mga kahoy para ibaligya o uban pa. Before nasunog o before sa sunog, wag yun kami nagkalisod-lisod kay duharami ka man nag-igsuon. Ang negosyo nila ni mama o papa mao ang pagpamalit og mga tuba o suka gikan sa mga manananggot sa among lugar. I-stock nila og pila ka container ang natuba. Hangtod nga mahimong bahalina dayon ilang ibiyahe sa syudad. Mamalit pud sila og kahoy para ibaligya sa syudad. Ang among mga sinakong mais ug uban pa na apilsad. Hangtod ang ilang kwarta na apil pud diay og kasunog. Laktod nga pagkasulti wa gyud may nahot. Naglisod ug bangon sila si papa ug mama. Mao katong hinungdan nga lisod na kayo ming duha ni Emilu. Labi na nga mo pag-eskwela diyang nag-high school nami kay layo na ang eskwelahan tuas sa laing baryo. Kinahanglan nami nga magbaon og kanon or kwarta. Mao nay problema kay wa na ikabaon ang among ginikanan diri kanamo. Dunay no mi daghang mga tanom sa amo ang yuta nga wa na pilog kasunog sama sa kamote, gabi, saging, mais o guban nga kasagaran muna'y among bawnon ni Emilu sa school. Maawaw kami sa among klase. Labi na sa mga classmate kay pobre kay mi. Labi na og makadungog mi nga ibuli mi sa among ubang mga estudyante nga mga gwapa unta pero gisi-gisiun og uniform. Dili mi ka afford og palit og sapatos mao nga magtsinilas lami sa eskwelahan. Unya doon na pa buslot sa tunga kay ang pilagod ka kilometro ang among lakton paingon sa school. White chinelas nga mula hutay. Ug doon naman gani may kapanghambog ang among itsura ra. Labi na ako kay naliwat kog taman sa kong mama nga gwapa kaayo.
Amot bitaw og unsay kaliwat sa kong mama nga mistisa man kayo gitsura. Taas og taliw-tiw ang ilong. Mapupungay nga mata, putiun ang panit, ug di ako naliwat sa akong mama Papa Joe. Guwapa man sad si Emilu, pero mas isugon siya og naong kay naliwat siya sa akong papa. Pareho mi nga maayo gitsura, lahi-lahi mi og beauty. Sayang mga batao, mao ni pirmi na ko nga madungog sa mga silingan. Bright ug utukan ta mi. Hitsuraan pero murag wala nay ugma. Mao sad ni ang ako na-realize ni adto. Sa akong nahuna nga dili para ako ang edukasyon. Kay bawo ko nga di gihapon ko makahuman og eskwela, labi na sa college. So, nganong usikan man ako ang panahon. Pag-ingon nako kang Emilu nga muundang nako og eskwela, nisunod pud siya nako. Muundang na pud kuno siya. Og nakahukom nga mukuyog nako sa Manila para magpabuwan, magpa-maid, magpa-astronaut. Pila may istorya Papa Joe nakalarga gyud ni Melo sa Manila para magpa-maid sa usa ka adunahang pamilya. Sa una, nag-uban pa mi. Kaming duha sa usa ka balay pero wa madugay. Nakailaila si Melo og mga maid pud sa laing balay nga silingan ra pud namo sa village. Nibalhin siya kay mas dako og sweldo sa pikas. Okay naman akong kahimtang. Maayo man ang akong mga amo labi na gyud og dili ka magtapol-tapol. Wa man pud ko nagkalisod kay anad naman ko og trabaho sa among bukid. Sa among duha ni Emilio, siya ang barkadista, lagan ug gastador. Samtang ako halos di na gani mo gawas sa balay bisan og day off nako. Ang akong amo pa amo hagad nako nga musuroy ko madomingo. Nakaibaw siya nga nagtipid ko kwarta. Mao nga tagaan ko niya kwarta para pagsuroy-suroy. Ingon anak ko kapinangga sa akong amo. Bisag walay gastuhan pero wa ko'y natigom kay tanang kwarta nako akong ipadala nila ni mama ug papa. Nakapatukod mi ug balik sa mong balay sa probinsya. Muhatag man sad si Emilu pero gamay lang kay gastador man siya. Usa ka hapon niadto samtang nagbantay ko sa akong alaga sa gawa sa balay sud pud sa village, giduol ko sa kaubang maid ni Emilu ug nasyak ko sing gibalita nako. Mirna, nakabalita ba ka kung asa si Emilu? Kagahapon pa siya nilakaw sa iyang day off. Unya, wa na ni balik hangtod karon. Ang chismis sa mga kauban kay ni kuyog kuno og laki. Tuwas butuan kay taga-butuan man na lalaki. Boy ra pud gud at bangs balay. Gitubag na ko siya nga wa ko'y kasayuran. Tinuod man sab nga wa siya gisulti nako. Nagkita pa man unta mi atong nilabay nga adlaw. Kabadlungon gyud bayhana. Unsa nalay kasulti nila ni mama ug papa, iniguli nako sa pista nga wa sa Emilu kaya nakiktaban og lalaki. Nagsabot man kami ni Emilu nga magdungan mi og uli sa Cebu para sa pista sa mong baryo. Pero tungod sa iyang gibuhat, murag ako na lang gyud ang muuli. Ug tuod man after 2 weeks, wa nagyukoy balita kang Emilu. Naginusara ko nga ni pauli sa Cebu. Nabaguan ko sa mga komento sa among mga silingan. Guwapa na kuno kay ko. Nisamot og kagwapa. Actually ni puti og ni hamis ang akong kutis. Mura kuno ko og dili maid sa Manila. Kundi mura gani kog amo tanahon. Dato kuno kay ko og beauty. Nalipay sad ko sa akong nadungog nga puros pagdaig. Nagulang ko diyang nakita nako ako mga classmates sa una nga graduating na sila sa high school. Kung wa pa ko muundang, apil na unta ko nila nga magsuot og toga samtang mudawat sa diploma. Ang usa pa gyud nga nakapaguol nako ug kang mama nga nabalaka kayo kang Emilu. Asa man nitaw to paingon mo igsuon Mirna? Tuwa magatugbutuan. Ato na gato siyang ipa-public service sa radyo. Matod pa ni mama. Ay da ma, ibulgar gyud nato aron maulawan tag apil kay mahibaw-an bigyan na sa mga naminaw nga nahanaw sing kalit kay nakiktaban og lalaki. Pasagdi lang to siya maoy kay dako na to. Mubalik na to ganahan. Pangandam lang daan kay basin iguli ato dako nagtiyan. Prangka-prangka pa na akong tubagan to kang mama. Para di siya mag-expect. Naglagot masagugo ni Emilu kay imbis nga makatabang aron human og dali ang among gipapanday nga balay, giuna pa ang pakigtaban og laki. Disperas niya to sa mga piyesta, hapon pa lang gianak nako sa akong mga amiga kay manisko kuno mi. Pero nibalibad ko kay wa gyud ko hilig anang mga lingaw-lingaw nga sama ana. Paglakaw sa akong mga amiga niadto ko sa likod sa among balay para mangitag bayabas. Mas gustuhon pa nako nga mamupo og prutas sa among mga tanom sa likod. Daghan kay mig mga tanom.
Dunay mga bayabas, pomegranate, sa Bisaya pa granada. Doon na may chikos, guyabano ug kay mito. Mas trip na ko ang bayabas kay pag abot na ko gyud mao gyud ako nakitaan nga dagko na kayo og hinog na ang bunga. Pero mao lang ko nabantayan nga wala na diha ang mga bunga. Wa mo tay laing nanguha kay kami raman ni papa ug mama ang tao sa mua. Nakabantay ko nga naguyog-uyog ang taas nga bahin sa mong bayabas. Kung wa ko nasayop, dunay tao sa ibabaw sa bayabas ug nasampungan lang sa labong nga dahon. Wa ko masayop. Tao gyud ang nikatkat og namupo sa mong prutas. Huy! Nagunsa ka diha? Nangawat kag bayabas? Siya gyud pa nako sa tao nga wa na ko maklaro ang naong kay nitago kini sa mga dahon. Nauwaw siguro kay nasakpan. Kundi kay ka manaog diha isumbong ti ka kang papa. Mabunalan gyud ka ug ikog sa pagi. Na bantay lang gyud ka. Lagot ra ba kay sa papa ng mga kawatan? Diya pa nga hinay-hinay o gawas ang naong sa kawatan. Hi Merna, nauli na day kagikan sa Manila. Ako bitaw ni imong classmate sa una, si Chidoro. Si Chidoro bitaw ko, wala ka kilala ako. Ngano gud taw makalimot ko nimo, gamay pa lang ka kawatan na kag prutas, nahinundong ka sa una, kato nasakpan ka ni mama nga nangawat ka kay Mito diri sa mua. May gani si mama nakasakop nimo, nga butan kung si papa na tagam jud ka. Nangutkot sa ulo si Teodoro tungod sa kauwaw nga nasakpan. Merna, ayaw lang kong isumbong sa imong papa ha. Gigutom ang gugo niya. Daghan man kayo bunga inyong bayabas. Sayang kayo nga mga hulmigas na ang makapahimos. O sige. Sige. Dito kayo sumbong pero ang binang hinugbi. Kaya mga dagko kay ganahan kong kaon na. Matod ko pa. O gibuka ni Teodoro ang t-shirt nga mo'y gipustan sa mga bayabas. O dera o. Imo na ning tanan pero makahurot ka kani. Unsa ka og kitanduhan na lang ang mga ani. Di ba enjoy? Tubag pa niya nako Papa Joe. Og tungod kay board po ko niya to, nisugot lang ko nga magdungan mi kaon ni Teodoro sa mga bayabas. Wa siya t-shirt, naghukas lang siya niya to kay iya man nga gigamit lagi sa pagputos sa mga bayabas. Nga mo po'y gihanig ni Teodoro sa yuta samtang nangaon ming duha. Kanindot sa atong pagkabutang diri no. Muratag lovers nga nagpiknik. Muratag si Adan og si Iba sa paraiso. Matod pa ni Teodoro dungan sa paggidhat nako. Adan og Iba sa mong matawa ka kuyapi. Nawadaan ko gana og kaon og bayabas Papa Joe. Nitindog ko dayong walkout pero nisyagit si Teodoro. Berna, magkita taon niya sa diskuhan ha. Partner tag sweet music. Wan ako panumbalingas si Teodoro. Pagkagabi niya na samtang kusog kayo ang lagubo sa sound system sa diskuhan, murag dunay naghungong na ako nga muadtog mag-enjoy. Panagsa lang. Pero wag ko padala. Gisampungan na ako akong duha ka mga dunggan aron di ko makadungog sa tukar nga naglagubo para makatug ko. Buntag na ko nakamata. Wa ko maglangay ug nangandam dayon ko para mosimba. Nag-ilis ko sa akong pinakanindot nga mga bestida ug niadto ko sa simbahan. Maugyod ako nakitaan si Teodoro kauban sa pipila ka mga dalaga na mong silingan. Murag na purma siya nga tao niya itong higayuna. Nagpulo siya o nagslacks dayon nagsapatos nga murag bagong ligo sad. Hitsuraan ba yaw ta siya? Mayo po barug. Pero sa tanaw na ako, mahilig kay chick si Teodoro. Niya ito palang ganing higayuna, puros na, babay ang iyahang kuyog. Ganong nakafeel ka ko gamayng selos no? Nakagusto ka ako ni Teodoro? Ganong magselos man ko nga di mamiuyab. Ugwa man po siya manguyab na ako. Pangutana ko pa sa kong kaugalingon Papa Joe. Gilikayan ako nga makatanaw sa nahimutangan ni Teodoro o kauban niyang mga babae. Nag-ampo ko nga unta mahuman na ang misa para makapauli na ko sa mua. Ug tuod man pagkahuman sa misa, tulin pa sa alas 4 nga nilakaw ko pauli sa mua. Nakabantay ko nga nisunod si Teodoro na ako pero wala ko panumbalinga. Wagan ko mulingi niya. Diyang iya kong gitawag. Nalira kay ko nakaabot sa mua ug wa na ang akong pagka-surprise nga pagsulod nako sa mua diha na si Emilo. Hi Sisi, feeling sosyal nga timbayan ni Emilo diri nako. Sisi ka dyan, di man kuno ka nga nawala magkakalit, nakigtaban mo kuno kag lalaki. Asa naman laki nimo karon? Tubag pa nako niya. Ay tuwa dito sa ilaha, wa nami buwag nami. Matod pa ni Emilo. Unsay buwag? Unsa naman lay kasulti ninyo sa atong mga ginikanan di ay? Nga human nimo nga nagpalumlum og lalaki siyon sa yun lang nimo og ingon og buwag na mo. May gani kay wa ka mamabdos. Ay mao gani rason nga nagbuwag ko kay wa ko mamabdos. Sige na mig, you know, yeah.
Sige na migdug pero wag yun ko masudli. Gusto na ko nga mamabdos kay ginahan akong anak. Muna'y gusto nako. Muna'y akong pangarap nga mahimong usa ka inahan. Feeling nako baog tong lakiha. Mong di ka pamabdos. Mangita lang kong lain oy. Grabe sa ko'y suon oy. Di ko katuo sa iyang pagka-liberated o happy-go-lucky. Wag yun siya niingon nga pangarap niya nga magminyo og tarong nga lalaki. Ang iyang gingon nga gusto lang siya nga magpabuntis. Muna'y nakalahi na munduha kay ako mo'y akong damgo nga maminyo og tarong nga lalaki. Nga akong gilove. Magkaanak mi unya doon namin negosyo para dili na ko mahabang buhay nga magpagkakatabang. Unyang sa may plano nimo, mubalik pa kasi mong amo. Pangutana pa nako kang Emelo. Dili na oy. Na nakoy laing employer nga Japanese diha lang sa Cebu City. Basin gusto ka, doon na pa'y nag-hire nga laing Japanese nga friend rapod sa kong amo. Balhin na lang para di na kaatog layo-layo oy. Layo ra kitong Manila oy. Tubag pa ni Emelo. Kitimbang-timbang nako ang offer ni Emelo. Mas dako og sweldo ang Japanese, unya di kayo hago. Kay usa lang siya ang akong silbihan. Gawas nga dunay laing visitors from Japan. Doon rapod na sa amo makapauli ko anytime sa probinsya. Makita na ko sila si mama ug papa, bisang usang orasa. Naka-decide ko nga di na ko mobalik og Manila. Nanawag ko sa telepono sa kong amo sa Manila nga di na ko mobalik. Nang hinayang ko na sila nako. Ila kong gipugngan pero hugot na magyud ang akong desisyon. Human sa pista, nagdungal miglarga ni Melo paingon sa syudad. Una ko niyang gihatod sa balay so sa kahapon nga nahimutang so sa ka-village. Gipilaila ko ni Emelo sa hapon nga ginganlan og Akihiro. Pagkahuman, nilakaw na si Emelo para muadto na pod sa balay sa iyahang amo. Murag gibati na ko ang kakiwaw dihang kami na lang duha sa hapon. Dili pa siya tiguang, mga 50 years old pa siguro. Di ko makaharong niya kay grabe kayo siya makatutok nako. Minasang, you're beautiful. Do you have boyfriend? Pangutana pa ni Akihiro sa hinapon nga pronunciation. No sir. I don't have any boyfriend. No boyfriend since birth. Putol ko pa nga tubag niya. Niduol siya nako ug hinay nga gihikap akong aping. So you're still a virgin? Amazing. Human niya gihikap sa akong aping nilakaw siya. Nisuod siyang kwarto ug gikuyawan biya gyud ko at first kay base no kung saon niya ko niya. Wa gyud ko'y daganan ug panamastamasan ko niya pero wa buhatan ni Akihiro. Hinuon-butan kay siya nako, smiling kay siya pirmi nako. Kung doon na siya isugo nako, pirmi gyud dunay word nga please. Wa na po niya usma ang paghikap sa akong aping. Pila ka buwan ang nilabay so kaniadto sa akong pagpangalagad kang Akihiro, doon ako'y nabantayan sa kagulingon. Ganahan ko niya. Nakagusto ko sa kong amo og di lang kay kana, murag na develop ko niya. Feeling nako mahal na nako siya. Di man pug ko ninyo mabasol kay buutan kay siya nako. Dili maid ang iyang treatment nako, kundi usa ka empleyado sa iyang kumpanya. Girespeto ko niya. Gitudluan ko daghang mga butang sama sa pagluto og mga Japanese food. Gitudluan po ko niya sa mga tradisyon o kultura sa Japan. Dili ko hago sa kontrabaho plus generous pa gyud kaayo si Akihiro. Gawas akong sweldo, dagan kay siya gipanghatag nako sama sa mga gamit nga dala niya gikan sa Japan, mga Japanese food ug uban pa. Kapuyon lang ko og na siya mga bisita nga mga hapon. Kay daghan man kay kog silbihan. Usa kay gayon niya to dunay mga bisita nga hapon si Akihiro ug pulos mga lalaki nga halos tanan nagpa-chancing nako. Makabantay gyud ko ni Akihiro nga mutanaw nako ug gunitan ko sa kamot sa iyahang mga amigo. Usa nila ang kulit kaayo. Ang pinakabatan-on sa tanan nga si Ren. Butan si Ren, og gwapo og prangka siya og ningon nako nga nakagusto siya nako. I'll bring you to Japan. Do you want to go to Japan? You can work there, not as a maid but any job you like. Matod pa ni Ren. Pila ka semana pod nga nagstay si Ren sa balay ni Akihiro. Og diyang time nga mobalik na siya og Japan, iya nasab ko nga gisukit pag-usam. If you have a change of heart, Mina-san, just tell Akihiro so he can call me and I'll come here in the Philippines to get you. Igo lang ko nagyango-yango para di siya ma-disappoint. Dili man sud basto si Ren, butan siya nako. Ug matod pa niya nga na in love kuno siya nako. For the short period of time.
Okay unta kay ug matinuod nga dalhon ko ni Japan, manrabaho ko ug di na ko magpa-maid forever. Anda ko lang yun akong babag kay di na ko siya love. Lahi ang akong love ni Akihiro. Speaking of Akihiro, pagkawa na siya mga bisita, ni duol siya nako o ditapad nako. Hey, what are you thinking? Do you consider in offer? Nakibaw si Akihiro nga patay kayo nako si Ren. Maybe, if I'll go there in Japan, I can give good future for my parents and me also. I don't have to be made forever. Nangupaw og lawom si Akihiro unya nitubag nga, it's so easy to say that. It's so easy to make promises, but to get married in Japanese, man, is very complicated thing. The parents are the biggest issue. Normally, Japan parents do not want their son to get married with a Filipina. I know. Tubag ko pa niya. Sa sobra sa tuig na nakong silbi niya, pamilyar na ko sa mga customs and traditions sa mga Hapon, including sila mga kinaya. Labi na sa mga parents nga di mosugot nga maminyo o pinay ang ilahang anak. Di man putod tanan, dunay mga exemptions, pero kasagaran mo ginay labi o labi na og dato nga mga Hapon. Kana naay mga businesses, istrikto sila sa masawa silang anak. Ilabi na og batanon pa. Nahilo minduhan ni Akihiro. Pagkataod, niigham siya nako og ningon nga, I don't want you to be made forever, Minasang. I want you to grow. I want you to have your own life. I want you to have a good life. How can I have a good life, Sir Akihiro? I'm just a daughter of a very poor family. We can't afford anything. I can't apply a nice job because I didn't finish school. Only job that I know is being maid, servant, slave. Hinay nga gitapik ni Akihiro ang akong abaga, Papa Joe. You can do much better rather than being a servant. You do business. I can give you money for the capital for businesses that you want. Tagaan ko na kunyang kwarta, Papa Joe. Wa ko mo tuo. Pero kung mahitabo nga tagaan ko niya, for sure, naapig yun na ikapalit. Nakaton ako paghigugma kang Akihiro. Pero dili po ko pwede nga musugot lang nga mahimo lang kabit. Minyo na magod siya. Ug tua sa Japan ang iyang asawa. Pila ka adlaw pa ang nilabay na shock na lang ko pag-check na ko sa kong bank book doon ay suod nga dakong kwarta. Dakong kantidad nga bisag lifetime pa ko manrabaho isip maid, di gyud ko makakupot niya itong kwartaha. Kay bawo ko nga waylain nga mo deposit og kwarta maulang si Akihiro. Niuli dayon ko ug gipangutanan ako siya og nganong naay dakong kwarta nga gisud sa akong account. That's your incoming business, Minasang. I wish that you will start your business as soon as possible. Tubag pa ni Akihiro. But sir, I don't want to leave you. You don't have maid anymore. If I will stop working here, who will take care of you? Kaila ko na ko nga nagsulti niya nga kung nakitaan pa lang nako ang naong sa samin mura na mi og naay relasyon unya naguul kaayo ko nga magkalagyo mi. Ni paduol si Akihiro nako og gihikap na sad ang akong aping for the second time around. I still remember the first time nga gihikap niya ang akong aping katong unang adlaw nako sa ilaha. Katong iya kong giingnan nga I'm very beautiful. I'm fine, Minasang. I can always find another replacement. Just think of your better future, your business. Don't worry about me. My wife will come tomorrow. So it's okay if you leave. Matod pa niya. Nasakitan ko, Papa Joe, kay maudi ay nga iyan akong papahawaon kay moabot na ang iyang asawa. Nakaibaw man gud si Akihiro sa akong feelings niya og dili siguro siya gusto nga masakitan ko. I'm okay, sir. I won't leave today. You and your wife will need me most. I will serve you, sir, and your wife. In that way, I can repay you for all your kindness.
Wa gyud siya kapugong nako, wa ko mobiya ang akong ingon niya, unya na kumuhawa kumubalik na sa Japan ang iyang asawa. Tuod man gituman gyud nako nga akong gipromise niya nga silbihan nako siya ug ang iyang asawa. Sama kang Akihiro, butan pud kayo ang iyang asawa. Maayo kay siya nako. Gibati na lunong kong kakonsensya nga na makakuniya about sa kong feelings siyang bana. Unsa kay bation siyang asawa kung mahibaw-an nga gitagaan kong dakong kantidad ni Akihiro. Pero bisag unsa pa akong gibati nga konsensya, di nako gub-on ang maayo na mong relasyon duha siyang bana. Di siya masakitan kung di siya makabaw. Anyway, limpyo nga akong konsensya. Nga wa mi naglimbong niya. Wa mi daw tang gibuhat ni Akihiro ug wa mi relasyon. Pagbalik sa asawa ni Akihiro sa Japan, nangandam nako para muhawa na. Muli nako sa mua ug sugdan nako ang negosyo. Gabi kadto ug ugma sa buntag ang akong paghawa. Late na nakauli si Akihiro. Gipaabot nako ngayang pag-abot para makigayon man lamig istoryahanay before kumuhawa. Pero lapas tong gabi na lang usa pa siya naabot ug doon na pa'y kaubang babae. Usa ka batan-on ug gwapa nga babae. Wa sila gisulti ug unsa ilang relasyon. Basta sweet kayo ang babae ug nidiretso pa kining sud sa room ni Akihiro. Murag gisamaran og kutsilyo nga kasing-kasing. Puslan nga nangabit siya nganong di man lang ako. I love him so much, Papa Joe. Yes, nirespeto ko siyang asawa. Nirespeto ko niya. I know nga doon na siya feelings nako. Kaya di ko niya tagaan o akong kwarta kung wa siya nakagusto nako. How I wish nga ako na lang ang nasa lugar sa batanong babae nga tuwa siyang room. Pero dili man. Wa na ko'y pag-asa niya. Wa ko makatug niya ng gabi una o pagkaugma ni matakog sayo para pag-prepare sa ilang breakfast ni Akihiro o sa iyang babae. Pero wa na ko patrabahoan ni Akihiro. Just relax, minasang. That is not your job anymore. I have a new maid now. Matod pa ni Akihiro. So kung mao ang bagong maid di ay ang katong babae nga iyahang gidug siyang kwarto. Ganong wa kato niya buhata diri nako. Di man ako batignaw. Siya ray nag-ingon nga beautiful kuno ko. Wa ko makasabot, Papa Joe. Dili ko eksperto anang love kay wa pa gani ko makasuway anang uyab-uyab. Nilakaw ko nga blanco akong hunang-huna. Gisakitan ko nga mubiya. Gimingaw ko ni Akihiro. Nakauli na ko sa mga probinsya nga wa gyud sakto pangunang-huna. Wa ko masayod ug unsay sunod na ako nga buhaton. Yes, doon ako'y kwarta para negosyo pero wasa ko kabaw o sa negosyohon. Wa ko'y knowledge sa negosyo kay second year high school rako. Wa ko'y lang trabaho, walay work experience gawa sa pagka-maid. Nakuratan pa ko diyang pagsud na ko sa mong balay, duha ka tawo nga naglabing-labing sa mong sala. Si Emilu o ngayang uyab nga karon pa nako makita. Uy, sis, nabot malagi ka. Sure nagyug ka nga di na ka manrabaho? Malipayon pang tibaya ni Emilu nako. O, ikaw, wala sa ka manrabaho? Kinsa mo po nilakihay mong gidadari? Diretso-diretso pa na konsulti niya og I don't care o makadungog ka mo lalaki. Murag nauwaw ang lalaki o nigawa sa balay mo nga nakigayon may istoryahanay sa kong suon. Lain na sad na. Pila man taon na kalaki imong gidadari sa ato aoy. Pati na kay kagdungog diri sa tong baryo. Kada mauyab ni mo laki imong ilib-in diri sa tua. Nganong di na lang ka magpakasal para mahimutang na ka. Matod ko pa nga to kang Emilio nga akong maguwang. Pero mas ako pa yung dunay buot. Ako nga manghod. Maupay na nga saba niya. Ay da, Berna, nakibaw bitaw ka sa akong gusto bata. Unya na ako pakaslan ko mabuntis ko. Kung kinsa to makapamabdos na ko, may akong pakaslan. Nisamot kagubot ang unang-una. Gipahimutang na ko ang gamit sa kwarto unya nigawa sa mong balay o niadto ko sa muang mga tanom. Sa likod kay mukhaon og bayabas. Wa ako mag-expect nga makita rasam na ako si Teodoro. Naktuhan gyud na ako nga nanguhit na sad sa mong hinog nga kay Mito. Hoy, kawatan! Siyagit pa na ako niya pero wa na ko nasuko. Nagkatawa ko niya kay abi na ko uga nahunong na siya sa pagpanguha og mga prutas sa likod sa mua. Sige malanday gihapon. Nananghin na ko lang ni Papa og Mama ni Moy. Giyatagan ako lang permission nga manguha og prutas sa akong gusto. Bayad naman sa ni kay ako may tigkaos og tubig nila. Eat all you can. Oh, mao na ako ang kondisyon sa inyong prutasan. Nganong di naman lang sa kamananom sa inyo ha oy para di na kasi pangayo. Matod ko pa nga to niya. Pero yan tubag, nga ni-try ko na siya pananom. Pero di ko na mabuhi. Mo nga, ari na lang siya sa mua kay daghang bunga. Tamis o mga tambok pa ang mga prutas.
Sukad ko naabot sa mga halos kada adlaw na nako makitaan si Teodoro. Butan man sad siya. Unya ko gihan. Sipat pagyud kayo. Doon na siya sense of humor. Mao nga kung naa siya sige ko katawa. Hangtod nga nilabay ang mga adlaw nga mura na ko naka-move on sa sakit nga gibati nga tukang Akihiro. Nabantayan na lang nako nga inanay nako nga na fall o na-transfer na ang akong pagbati kang Teodoro. Sunod nga nitabo, nagkauyab ni Teodoro. Siya nga akong una o katapusan nga uyab kay wa pa gani mi kaabot og 5 months sa among panag-uyab, nakahukom mi nga magpakasal. Way trabaho si Teodoro, tabang-tabang lang siya. Nila ni mama o papa. Maluoy man sa kunya. Ingnon nga pabuhi siya sa amoa. Mao nga naka-decide ko nga magnegosyo mi. Gamiton ako ang kwarta nga hinatag ni Akihiro. Na-surprise ko kay mas knowledgeable pa gani siya nako. Labi na sa amoang sudlan nga negosyo nga bugasan og aggregate supplies. Siya tanan ang nisugod, siya ang nangitag supplier namo og uban pa nga pasikot-sikot sa business. Dito di niya nakatuni ang tanan niya tong nagpabuhi siya sa bugasan sa among lungsod. Okay ang dagan sa mong negosyo. Nilambog yun, nakapalit na mig elf, unya nakapalit na mi og brand new nga pick-up. Dayon nakapatukod ko og laing balay nga sa amo gyud duha. 2-story nga concrete house. Pila ka tuig nami nga minyo ni Teodoro. Okay na nga mapagpuyo og nilambo na among negosyo. Pero usa ra gyud ang problema namo. Wa mi makabatunog anak. Hapit na nga napo ka tuig mi nga minyo pero wa gyud ko mamabdos. Wa pod mi magpa-check up kung kinsay baog na mong duha. Basta we tried our best nga magkaanak mi. Bisag unsa na lay among gipang-inom nga vitamins. Niadto na pod mi og lain-lain nga mga milagruso nga mga santos para matagaan mi og anak. Pero wa gyud gihapon ko mabuntis. Dili ka sis nga kaliwat nato nga way matris. Butong mo pasabot ba nga naa na tong problema kay ako sad di po ko mamabdos bisag unsaon. Matod ko pa sa mga isuon nga sa Emelo. Bantayin as Teodoro sis kay ang laki ra ba mangita ra ba gyud na og anak. Basin og surik buto ng inyong mga tindira, bantay-bantay lang gyud na. Padayon pa niya. Gitutukan na ko siya og hait. Murag doon naman siya gustong isulti nga maglisod siya bungat. Murag gidudahan niya si Teodoro nga mang babae. Sukad niya to akong giobserbahan ang mga lihok ni Teodoro. Wa may kadudahan. Wa po ko'y angay silusan sa mga tindira kay wa may mga gwapa. Pero sa tanto na kong obserbar nila doon ay usa sa mong tindira nga kadudahan og lihok. Masakpan ako usahay nga magungungay sila ni Teodoro. I know nga doon nagyo something. Lahi ang akong gibati. Women's instinct nga to nilang duha. Mas ni samot pagyud ang akong kagulba diyang ni dako ang tiyan sa akong tindera. Wa na ko makagwanta og ako siyang gipangutana. Mabdos day kaday, ni dako man imong tiyan. Nakalitan ko diyang imbis mo tubag, nihilak man ninuon siya og ni confirm nga mabdos gud siya. Doon na day kay uyab, kisa may amahan ana. Nagkabuang siya og tubag. Matod pa niya nga doon na siya uyab og ang maoy amahan sa iyang gisabak. Pero wa ko mutuo Papa Joe. Gipangitan ako si Teodoro og gipatugan kung siya bagyod ang amahan sa gisabak sa mohong tindera. Nitugan na dugay ang kawatan Papa Joe. Matod pa niya, gusto lang niya og anak. Wa daw sila'y relasyon. Gipasaligan kuno niya ang mga tindera nga nikahuman og panganak. Kuhaon niya ang bata og kami na'y mubuhi. Gisagpa na ko bali-bali si Teodoro. Animal ka, tampalasan kang dako. Ay kung ilaraan ang imuhang gusto lang kag anak, nilihok yun na imong pagkadukirok og babae. Dili ka mapasaylo layas karon dayon sa akong panimay, kay wala ko'y bana. Nagludluhod og pangay pasaylo si Teodoro pero wag na ko siya pasayloa. Dili na pud ko makadawat. Ni-file dayon ko og TRO para di siya makaduol na ako. Ug wa pa siya labot sa mong negosyo. Gikuha na ko ang pick-up nga iyang gigamit. Gikuha na ko tanan nga kwarta nga naa niya. Lakip na ang mga alahas, relo, kwintas o guban pa. Mirna, di ko nung tagaan bisag gamay na lang yun nga share sa negosyo. Ako mapudbayan nagpadako aning negosyo ha. Imo tinuod ning puhunan pero ako ang dakong trabaho ana. Matod pa, siya mga text na rin ako. Pero ako siyang gihadlok. Nga di nagyug ko manghilabot o di na siya manghilabot na ako. O sa kong inegosyo, kung dili, siya gusto nga ipapriso na ko silang duha sa iyahang napamabdusan. Wa na ko'y bana, Papa Joe. Wa ko'y anak. Dagang tinog ko kwarta pero lonely kayo ko. Ang akong tanang time nasa akong negosyo. Nagpatukod pa og laing balay nga duol sa mong tindahan. Dako nga balay, nindot, kompleto sa gamit pero hawang og lonely ang sud niini. Kung doon na palang ko yung tay anak,
okay na unta. Bahalag wa ko'y bana, malipay na ko. Kinsa man nga akong binlan sa akong mga balay, tindahan ug mga kwarta. Pila ka tuig kanilabay sukad nga nagabuwag ni Teodoro dako nagkausaban ang akong panlawas. Halos napuno na sa uban ang akong buhok bisan og 45 anyos pa lang ko niadto. Katabang na nako si Emilu sa akong tindahan. Nasama nako lonely sab. Wa gyud siya maminyo pod kay wa man siya mumabdos. Kadagang lalaki nga niagi siya kinabuhi. Usa ka adlaw niadto nanangit si Emilu nako. Mularga siya sa Zamboanga. Sis, mularga ko sa Zamboanga, matod pa niya. Magunsam ka dito ay kung ina nga doon na sa kailan laki nga ikamit dito. Siya nalay pariya dito sa Cebu. Delikado biya dito. Walay saktong tubag sa Emilu kung unsay tuyo niya sa Zamboanga. Basta importante kuno kayo. Ug tuod man, sunod adlaw nilarga si Emilu padung sa Zamboanga. Pero pagkaugma din nanawag nako nga nagpaybaw nga patay na kuno si Emilu. Atake kuno ang namatyan ni Emilu. Nasya ko og di ko makatuo. Kaabtik pa niya dihang nibiya sa mua. Akong gikadlukan kung saan ako pagsulti ako mga ginikanan. Ako mismo nagprocess nga mapadala ang patayng lawas ni Emilu sa Cebu gikan sa Zamboanga. Nagbangutan mi siyang kamatayon. Nisamot ka lonely akong kinabuhi nga wa na si Emilu. Duha na lang gani ming managisuon ni biya pagyud siya sayo nako. Pareho ming way anak. Magunsa na malang ko. Wa ako masayod ug makamove on ba ko sa iyang pagkamatay. Bisan og badlongon to siya, pero love kay nako ako igsuon. Sa panahon nga nagkabuwag min Teodoro, siya lang ang sige pagkatawan nako. Wa ko niya biyae, siya ang tilingaw nako. 5 ka adlaw human nalubong si Emilu nakadawat kog tawag sa kababae nga wa na ko mailhi ug matod pa niya nga siya ang inahan sa bata nga gustong adapon ni Emilu. Mangadap og bata si Emilu? Pangutana ko pa sa babae. O ma'am, mo na yung tuyo diri sa Zamboanga. Kailan man nako na siya kay kauban mami nagpamahid sa Manila sa una. Pero maguwang lang na siya nako. Nabuntis ko og wa ilhas amahan ang bata. Ang sabot namon ni Emilu nga siya manginahan sa bata. Pag-ari niya, igo lang yun siya nakapirma sa birth certificate sa bata. Giatake siya pagkahuman. Kipakutan na akong babae kung unsay iyang tuyo. Abi nako og mangay si kwarta pero lahi ang iyang i-offer nako. Puslan man nga si Emilu na ang nakasuhat sa inahan diri sa birth certificate aning bataa. Ako lang unta ning ihatag nimo ma'am. Nahug naman ka nga ikaw sa iyaan ani. Speechless ko sa offer sa babae. Di ko sure og ready ba ko manganap. Yes, gusto ko ganak pero unta ka nang akong dugo gyud. Pero bisag unsaon pa nako di gyud ko makanak kay 45 nako og wa ko'y bana. Gitimbang-timbang nako kung angay ba nakong dawaton ang mong bata. Human sa pila ka oras na kong pagpinsar naka-decide ko nga moadtog sa Zamboanga. Nabot ko sa Zamboanga sa balay sa babae nga inahan sa bata. Di ko makabasol niya nga ipanghatag ang iyang anak tungod kay nagkalisod ang iyang pamilya. Dagan kay siyang dagan sila nga nagpuyo tipon sa kabalay. O tanan ang iyang mga igsuon nga daghan pug kay mga anak. Dili ka ba unya magbasol nga ipanghatag nimo nimong anak? Pangutana ko pa sa babae. Magbasol man siguro ko ma'am pero unsa man nako nga wang ko'y mahimo. Wala ko'y mayong mabuhat niya. Kibaw ko nga mas nindot ang iyang kinabuhi kung ikaw ang mapadayon nagpadako niya. Gidawat ako ang bata pabadyo ug aging bayad gibinlan nako siya og kwarta. Ang kantidad nga gihatag nako niya sama sa kantidad nga gihatag ni Akihiro nako sa una. Angay lang nga i-share nako sa ubang mga tawo nga akong grasya. Niasinso ko tungod sa kwarta ni Akihiro. O maginawat po ko nga gamiton sa babae sa tarong ang kwarta para pod unya siya nasad ang masenso. Kung masenso na ka, pangita ako sa Cebu. Di na ko ihikaw ang bata. Padung na ko matiguang o wa ko'y kasuraduan o hangtod kanus alang ko kutob ni kalibutan na. Nagkinahanglan pagyapon siya sa iyang tinuod nga inahan. Muabot ang time nga mangita po siya nimo. Manginawat ko nga by that time ready na ka o nga manginahan niya. Matod ko pa sa babae. Nibalik kog Cebu nga usa kay inahan Papa Joe. Wa na ko ilimod sa tanan nako mga kaila sa mga silingan nga adopted nako ang bata. Surprisingly, nabuhian kong dugo sukad naabot si Samantha nako. Happy na ko pirmi ug alive. Excited ko nga muli sa balay para makita ang bata. Gihatagan ako niya o gihatag pa na ko niya tanan nga kinahanglan sa kabata. Di ko ako giyaya niya kung wa ko dunay magatriman niya. Sa pagkakaroon, 10 years old na si Samantha. Aware siya nga adopted siya. Pero di siya affected. Okay ra niya. Happy siya nga pagkabata. Friendly ug butan.
Doon ako'y sakit karon Papa Joe. Dagan kong sakit. Pipila niini maong diabetes ug high blood. Samtang buhi pa ko, panggaon ako si Samantha. Ihatag na ko niya ang tanan. Siya pud ang musunod sa kong katigayunan kung mamatay na ko. Tinuod yun ang joke nga pirmi na ko mabasahan sa Facebook nga nagbuhi kag iro para na mo bantay sa balay pero di naman nung kakalakaw kay why mo bantay sa imong iro. Makarelate ko ani sa kong kagalingon nga sama nako nangadap kog bata para malipay ko og makatambal sa akong loneliness. Pero karon nga gimahal na kayon nako ang bata, mahadlok na ko nga mubiya niya. Nabalaka ko ug mag-unsa siya ug mawa nako. Di manggod nato matagan ang kinabuhi kung kanus amo saw. Sama kang Emilio nga kalitra kayo nga nawa. Papa Joe sama sa kanta nga always remember us this way when the sun goes down and the band won't play. I hope nga minumduman ko pirmi ni Samantha. Daghang salamat kayo Papa Joe sa paghatag nimo oras nga mabasa ang akong kaagi. Happy na ko Papa Joe nga madunggan ang akong istorya sa akong kinabuhi og gugma sa imong YouTube channel. Imong magtatampo, Mirna.